May buntag kaninyo mga igsoon. Sa atong ebanghelyo, si Kristo naghisgot og usa ka sambingay mahitungod sa usa ka tawo nga nagpugas o naghulog og liso sa iyang uma. Ang kining sambingay mga igsoon naghatag sa iyang mga tinun-an aron kini sila makarelate or ika-compare sa ilahang kasinatian dinhi sa kalibutan. Ang liso na ilang ipugas mao ang liso sa pulong sa Ginoo ug ang uma mao ang kalibutan. Ang uma adunay tulo ka klase nga yuta: ang batuon, ang sampinitan ug ang tabunok nga yuta. Ang liso nga gipugas sa kalibutan or sa uma, dito niya nahulog sa batuon. Mitubo kini apan wala naglahutay tungod kay batuon. Wala siya kulang o huyang sa pundasyon. Ginana pud usab kita mga igsoon. Sa pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo, usahay atong nadawat ug nadungog. Apan wala kini nagpadayon tungod kay wala man nato maabsorb sa atong kinabuhi kay kulang man kita sa pagsabot. Kulang kita sa pagsabot, do nadungog nato og nadawat apan wala kini milahutay kay wala man kini nato naturok og pag-ayos sa atong hunahuna ug sa atoang kasing-kasing. Mao na pag-abot sa mga kakulian o sa mga pagsulay sa kinabuhi, dali ra kita mapukan, dali ra kita mahuyang, tungod kay wala man kini maayo pagturok sa atong kinabuhi. Ang ikaduha nga yuta, mao ang yutang sampinitan. Kung makabantay ka mo sa mga sampinit, kana sila mudungan na sila og pagtubo sa atong mga tanom diha sa palibot. Ang sampinit mga igsoon usa kini katunokon nga tanom. Muhinay-hinay kini siya og kamang. Sanglit dili kita makabantay nga kining sampinit miilog sa atong tanom. Kining sampinit nga tanom naghulagway kini sa mga material nga butang kalibutanon. Kung ang pulong sa Ginoo gitanom dinhi kanato, unya mo sabay kining sampinit, mura kini siya mga materialistic nga butang sa kalibutan. Doon nadawat nato ang pulong atong nadungog, apan kining sampinit mao kini mga karibal sa kinabuhi, mga kakulian, left and right, mga tentasyon. Mao na nga og magpadala kita niini, matuok kita madugay og matunok kay wala man kita makabalo usahay nga kining mga material nga butang sa atong palibot ug sa atong kinabuhi mao naman di ay ang mga sampinit. Ang ikatulo nga yuta nga gisgot sa atong ebanghelyo mao kani ang nindot or ang tabunok or tambok nga yutang sa kalibutan. Maayo nga pagkapugas, maayo nga pagkatanom, kay nindot nga yuta, tambok nga yuta, nindot ang pagkapundasyon. Mao nga ang liso nga natanom diri sa tabunok nga yuta, kung lawom ug lig-on, unsa man nga mga kakulian or tentasyon or mga suliran sa kinabuhi, dili siya basta-basta mapukan, dili siya basta-basta matandog, kay adto man siya natanom or natisok sa tabunok nga yuta. So ang batuon, sampinitan ug ang tabunok nga yuta. Kini nga pamahinangdong mga igsuon sa pagsugod nato karong adlaw, isip mga trabahante, empleyado, ginikanan, estudyante, or mga lumilihok sa simbahan,
gipahimangnuan kita sa atong Ginoo ug unsa nga klase nga yuta kita diri sa kalibutan. Kay ang pulong sa Ginoo madungog nato matag adlaw, matag Domingo. Ang pangutana, giunsa man nato pag-ugmad ang maong pulong nga gipugas sa Ginoo sa matag usa ka nato. Naa ba kita sa batuon nga yuta or batuon nga kasing-kasing? Adto ba kita sa sampinit nga yuta or sampinit nga kasing-kasing nga natuok sa mga material nga butang kalibutanon? O tuwa kita sa tabunok o tambok nga yuta nga nindot pagkapugas, lawom, lig-on o atong giatiman kanunay? Kay ang nadungog nga pulong sa Ginoo ato mang naayo og pagsabot ug atong giatiman. Sunindot sa pagsugod karong adlaw atong pamalandungan, kay karong adlaw ang ebanghelyo nagpahinumdum ug naghagit kanato kung asa kita sa tulo ka klase nga yuta diri sa kalibutan. Palihog.